Duta sa panahon ron ay way ulan. Pero musta na ka mga baka ako dito no? Kit! Oy, naramday ka diya. Kompletong baka dito. Oh, wala klito. Na ang color brown dito Kit, katunda ko. Nakaon. Yagi, painam na ni mong tubig Kit. Nalumos. Ha? Nalumos sa tubig? Wala oy, joke lang. Aw, abi na kong tinuod nga nalumos. Sige na, bantay dito kay basin mawala. Nagani ni bataan ni kay masugo na. Ano nga mga baka day? Ang paliton? Dako kay lang baka diri boss. Oh, siguro ni sir pa oh. Kung ano? Boy nga barato ba kayo na boss? Madara po na itong hangyo. Aw pakanyo kita boss ay mga butang tagyana. Yan na. Asa ang tagiyan eh? Nara dito boss, magigudin ko na siya dito sa ilawom sa mga mangga. Iya po rin nagibantayan day. Oh, namtoy iyang bata ko niya ginababanta sa ka kung bata ato. Taulit lain. Pero dito makita yun. Na naglingkod-lingkod oh. Aw, kana boss, kana tambok. Pasig ba na? Mao na tigbantay diri boss. Atras na tuon kaya ito ng kasa na ito ng baka. Bitaw boss, nindot ko ng palpo so puti nga kanang may sungay boss. Dako kayo. Kung naglawas boss. Na. Kung mapalit yun na ito na. Tara, istoryaw na to. Tara. Asa nang sa tupata? Oy, wala man nagbantay dito sa baka. Oy, sige ato. Moni, tigiyak ko, moni. Ikaw ba lang? Yung ano? Unsa man ikoy? Kanang boss kinang mapalit ta sig baka boss ba? Ay baka. Oh. Sige unsa man kada kon yung gusto day? Kung medyo dako na gitlog. Oh, katong color puti gani boss tong walay sungay. Sungay Oh, kato boss. Ay si Torta. Si Torta. Ang pangalan na to? Ang pangalan mo kuning baka ng Dre dong. Si Dodo, si Elmer, si Walter, si Torta. Torta. O, ito'y torta, ito puti. Oh, Ato ilang mga baka na dire boss. Po ilang mga baka, no? Nindot og lawas niyo baka. Anindo, solid na kay nagatiman mo kun anak ko kapangingan lagkit nga bata Dre. Bata nga dyan nila. Timado na niya. Katuloy nga bata. Wa kabalo nito mo timan. Oh, suito to. Usay na gina palumsan na yung baka. Matay po ng lumsan, boss. Oy, tubig, di kinauna na. Kansita na boss. Agay, murag makahangyo dito ni Kuya Ulid. Dili na pwede nga mahangyo boss kay 60-40 man mi atong bata ko diri nga nagatiman na ng baka. O dara na day oh. Ket nya napainom na nimong baka dito tubig. Oh, hey. Awa, atimado lagi kay niyang baka. Aw kana may nindot boss. Ito, no? Pero pila po'y baligyan ni mo na, boss. Andrite. Kabarato. Wala na tong tag 200, ya? Ngutanas ako sa kumbade kay mo nakabalo dito. Ket dapat tag 200k dito nga baka. Wala na, patay na. Agay, namatay. Ay tama day gibitok man na ito mo tong iya na lang gitiwasan. Ay, gibitok man ito. Ya, ikaw boss, wala ka gibitok. Ay, kaskawan ni mo, eh. Ay, siguan dara ba kayo basig di na tumangyo ni. Unsa? Tarungan na inistoryahan mo ha. Base ni paslak tag sa lubot sa baka buanga ka. Joke regani boss. Sorry. Nawa pagtarong lagi. Magunsa man giday mo diri ay. Mamalit mo diri o dili? Upalit mi, boss, pero panghiyo ami. Katong color puti ba? Madara tog 50 mil, boss. Na, di gid madag 50 mil tong puti nga baka boss kay 100 kg akong diga to. Ay boss. Murag di kita kahangyo ana 100 kg yung diga to puti. Pero boss, nakailan baka dia tag 50 mil lang. Gamay-gamay lang. Pero medyo namang ko'y problema to kay ning lugsot mong almorana sa to. Aw pais na kay matadahon magyapon na to. Ano, ni hawon man. Diga na gina ko ni 50 mil si Muha boss. Uy, ako. Gusto naman yung hatag. Ako, muhatag ako tag iya. Boss, 50 mil. Deal? Or no deal. Sige boss, deal ko ana boss, 50 mil. Pilian na tong color brown dito ha. Sige kay nag-deal naman mo. Ako ana tong kuhaon ng baka dito ay karga na naman sa sakyanan. Sige, karga to sa sakyanan, larga. O, boss, deal. Deal na. Ako asang kuhaon ng baka. Wala sa baka, ay karga na daan. Larga sa kanan. Okay, ano, boss? Okay ba to makato, di ba to? Lito na. Pero kini kwarta, sakto naman juga ni. Sakto na. Giihap na daan, di ba? Oh. Bade. Ika 20 na ako nagbalik-balik ihap. 50 mil gi siya. Yeah. Boss, oy, okay na boss, nakarga na ako. Karga na? Karga na ako. Oh, boss. Ya, sige mo salamat. Salamat. Salamat kayo. Kasabi. Salamat koy. Sige, hinay-hinay mo amping, Sige, sige. 5% kuha na ha. Nya na, gikas na ko. Huy, Yung ka. kitunga pa magkaanak. Ket, dali na dali, Ket! Darang kwarta dali yo. Ator tungaon ni. Dili. Abrihan na to, Kit. Abri dia, Kit. Oh no. Na. Tama na. Let's go na atit na, Kit.
Ano to kay kurang ito? Wala na. Sipet na. Nanay, saan yung kwarto ba? Sabi na ako 50 mil, 50 pesos. Ramon na yung suludan eh. Mas gawa, kininjik ko yun.